Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Jesus, namatay ka. Apan ang tuburan sa kinabuhi minagayday alang sa mga kalag. Ug ang kalawran sa kaluoy naabli alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi sa Diyos ng kaluoy nga way sukod, lugpa ang tibuok kalibutan ug ibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus nga tuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig kami kanimo. Balaan nga Dios, balaan nga labing gamhanan, balaan nga way kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing gamhanan, balaan nga way kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing gamhanan, balaan nga way kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.